Ma'am Diz, no? Ang ato ang titulo dong irin sa maong outreach mao ang Abundant Hearts. Okay. Basta. Kanang nang hinubra, no? Nga kanang hinubrang kalipay, nang hinubrang pagpasalamat, nga mao ni siya ang murag tema. Ma'am Diz, nganong kani ang tema, ma'am, sa imuhang kuan, ma'am, sa inyong team? Actually, Sel, no, aduna kini kalang bigitan sa ako ang programa, no, na magkukuy talk show na makita nila sa Facebook, sa YouTube channel nako o sa TikTok. Kini mao ang Living Life in Beautiful Abundance by Patis Ipanag. Oo, so actually ang ang kini nga show mahitungod ni sa success stories, no, sa usa ka individual nga nagikan sa kalisod, no. So sama nako nga nagdako sa usa ka squatter area, gusto nako nga ihatag, no, i-share po kung unsa ba ang sekreto kung unsaon na living in a beautiful abundant life. Kay moingon man kag abundance in life, this doesn't mean that you have plenty of money, daghang ka kwarta. Kundi ang imong positibo nga pananaw no sa kinabuhi, kay kini siya ang magdala kanimo sa imong kauswagan. Akong gipili kining mga kabataan, kining gagmay pa, kasi ang formation stage manggod naa sa ilaha. Unya, of course, kauban nila ilang mga ginikanan para at least makahatag pod, no? Mabito ng ginaingon na train up a child the way he should go, and when he is old, will not depart from it. Amen. So, mauna ang pinaka dako nga mahimo natong tabang sa atong mga kaigsunan. Dili kining idea nga paghatag, no, kining dole outs, dili. But ang atong paghatag ng inspirasyon sa ilaha nga ang kinabuhi di ay dili lang sa maghuwat nga hatagan ta, kundi ang pagpaningkamot o kana siya naa na dapat sa atong kasing-kasing. So mo na ang gusto na akong ipaabot, no, sa atong mga kaigsuunan dira sa Barangay 21-C. Unya, maybe this will not be the last, no? Dili kini mao ang kundi kini mao ka sinugdanan sa ato ang pagpalaganap, no, sa ginatawag natong living life in beautiful abundance, para ma-inspire nato, ma-motivate nato ang mga tao nga dili ta maghatag og limitasyon sa atong kinabuhi, na kung ikaw nidako sa kapobrehon, it doesn't mean nga mamatay ta sa kapobrehon pod, no? Aduna tay mga ginatawag na kanabang power to make things a reality, na mamahimo kitang malampuson sa atong kinabuhi basta aduna kitay determinasyon ug maayong kasing-kasing no naabuto ng atong mga pangandoy sa kinabuhi. Ayan. So very inspiring dong iri, no? Bitaw tinuod na dahil ang tumong di lang ni siya basta-basta lang, ma'am, nga muhatag lang tag school supplies sa 100 ka mga kabataan sa Barangay 21C, but the reason behind, no, the act of kining maayong buhat mas laom pag yun di ay dong irin. Bitaw. Ma'am Beth, nganong Barangay 21 sa kadaghang barangay sa siyudad sa Davao ang imong napili nga pagatugyanan sa mga school supplies nga kabataan? Actually, sa ako amanggong sa Seattle, naamang ko'y daghang mga kanang mga bayot na ako nga mga performers, mga comedians na nagpuyo diha sa Barangay 21-C. Sa madungog-dungog na ako, nga adun ako no'y daghan mga tao nga nagliso diha nga barangay, labo na nga daghan kaayong mga panghitabo sa masasunog o unsa pa dinha nga mga dili na to mga fortuitous event ba nga mahitabo. So mo to nga akong giselect ang Barangay 21-C, no, nya ang coordination pud nako sa barangay pod, kay kini ako one of my staff manggod is dito pud siya. So mo nang na ano po ba nga sige diri na lang kay sa sunod sa laing barangay na pod. Diri sa amo ang dapit na barangay. Yes, ma'am. Unsang orasa ang imuhang distribution karong adlaw, ma'am? Alas 3 sa hapon. Haing dapita. Asa dapita? Diri sa Barangay Hall. Okay. Gymnasium sa Barangay 21-C. Yes.
Yes. Uban ang barangay officials, ma'am, no? Oo, kay after ani Michelle, kauban mo, ako Yes, ang ma'am. media partner, aduna kitay gamay nga tapok-tapok no sa barangay hall. So at least magkahimamat ta, unya at least kini nga mga social responsibility na pwede na tong himuon pa sa sunod no, at least ano ta kumbaga murag naatay pag-usapan natin kung anong pwede pa natin gawin Yes. sa ato ang isig katao para makatabang pud ta. Wow. Sige, ma'am. Ma'am. Looking Beth, forward pud mi ni Dong Iring, Ma'am ma'am, sa Beth. DXDC, ma'am. So for more partnership, ma'am. Kalami nimo ipa-Xerox, ma'am, oy. Ipaputo copy.